walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. What's up guys? Hi sa mga viewers. Good morning sa inyo diha karon. And like na Sunday. Karon nga Sunday, crucial ni nga Sunday. Crucial sa mong game, dili crucial Sunday gyud kay kusog gyud among kontra karon sa basketball game namo. And wish us luck. Unta mo daog. Dapat mo daog. May unta ra bitaw mo daog. Anda mang utok ang hindi mag-stretching sa day ko karon. I-stretch po na ko kung utok. So sige. Mga 11 pa po may mga 11:30 pa may magkita dito, then 12 may mga lakaw. Kay Pinoy time man may mga 12 na may magkita. Pero kung mag Pinoy time ko, biyaan jud ko. Malit na pug ko. Dili ko pwede malit kay na indawon. So na mga andam na ko. So maligo. Unya pa ko maligo. Sige pa kayo. Sige, see you unya. Okay, ready na ang tanan. So, magto na ko. Unsa na oras? Hapit na mag 11:30. Ako na po'y malit siguro. Pero di pa na sila malakaw. Dapat mato na ko. Ano na ko kakaon? So, mga taw-taw na ni. Ilan po kansyawan kay nalit ko. Dili lang ako nalit. Gihimo naman din kon si Lulong, oh. Kaila kang Lulong? Itong crocodile ba? Lulong. Saging boy? Ako kang palit. Hello, morning Dra. John, how sexy are you today? Okay, wala na ko na late karon. In taon. Dagan sila wala pa. And gikan ni nagpalit og saging pang potassium. Samo kun. Hello. Ti magsulod kog tubig. Sag-ob di kog tubig, magsulod kog tubig. Sure nakahatag kog 100? Lagi, let's go. Sure? No, Boy. Diyan mo, ma. Tapos na po na niya. You want some banana? Banana? So kaon sa mig In pajama? So kaon sa mig saging karon para pampawala sa kagutom. Yan, kaputi. Para po ni sa unsa na bikog, unsa English sa bikog? Sticky rice? Sticky rice. Biko naman buralit, no? Amod lang. Bikog. Bikog. Wala man sila. Ano? Food? Bikog dili. Cramps? Cramps dai, cramps ngano naabot mo sila bikog. Nagkaon ako tag banana po. Boy, Ana magugko pang biko. pang prevent og bikog. Mao na Sa'yo video. ko dungog din. Biko. O biko po ko. Wala mo kadungog sa G. Magbungol niya ako mga kasturya bikog akong giingon niya. Basta mahurot ni saging. Inom pa din kong tampal. After that, sa akong buhaton, mga on, Mr. Migbalik din, mahatag po 50 pesos. Nagana ka na ubayro na ng tao na unsa naman yung kalibutan. Huwag na unsa naman ko. Ito, magulat lang ko sa mga kauban. Okay, Tatsuke present. JJ present. Balong present. JP present. Giovanni present. RJ present. Bikla present. John present. Dipoy present. Ipoy present. Incheck present. Jimboy present. Okay, abot na mi. So, mangita sa ko sa uman kauban. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are. So next game na mi karon, mag-ilist na ko. Wala
din dito sa usual na mga gym kay mura gigamit mo zero to. Nami diri karon sa ilahang isa ka gym. Pero mamalik ra gyapon mi sa championship zero or sa Big 4 ana mamalik na zero mi dito. First time din namo musuotan ning puti kay sa among tulo ka dula puros mi itom among gisuot. Atong itom nga jersey mo suot. So first time namo puti. Heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Hapit na gid among dula. Sunod na gid mi ani. Last quarter na nila. Oh, kuno ko shoutouts. Shoutouts. Mystic Island Quest ay. Cyberwing na ini. Murag na fans wala ra ba? Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town. So, daog mi gyud karon. 1977 nawalan kog hangin sa fourth quarter. Wala na ko'y hangin. Imbis sige kog jogging, nawatdan kog hangin. May pa ni siya, grabe oy, kapoy na kayo. So, sige lang, daog mi, at least daog mi. So, nice one, nice game. Nice game guys, nice game guys. Nice game. Oh, sorry, oh, ano mga fans na to. Ang hari ng Shagit, madam. Ang supporter ng Shagit. Good job, boys. Thank you, thank you. That's one all. So, Ilis, adain mi. Okay guys, what can you say about the game? We had a good game today and we defeat the pizza company. Okay, you? I don't know. Bisaya na. Gutom na kayo, nawala mong gunigikan kay gutom po ng driver. So, mauna diri man ako ihuman akong vlog karon. So, salamat sa inyong pagtan-aw and kadush. See you in the next video. Samtang gawlat-ulat ko sa akong mga kauban, dapat lingaw-lingaw sa akong Everwing. Dula po mo Everwing, lingaw po ng Everwing tawon. Heroes tonight.